Usa ka water sports organizer sa General Santos City, dunay laing diskarte atong sayron sa report ni Argel Relator. Usa si Marlon Binaraw, kansang negosyo, apektado tungod sa pandemya. Apan inay walay himuon, nakahuna-huna kining, pahimuslan ang mga inanod nga butang ug makita daplin sa baybay. Iya kining gipamunit aron himuong obra. Dinhi sa iyang gamayng workshop, ginahimo ni Marlon ang mga tasa, baso, kutsara ug tinidor nga gama sa mga napunitang bagol ug kahoy. Alternative na income, tsaka mapagkitaan din itong gawa namin na tinatapon na ng tao. So ginawa ko na itong art piece na which is na magagamit din ng mga ng enthusiast ng mga mga native products like this. Aron mahimo ang mga produkto, kinahanglan usab nga dunakay artistic imagination. Alang sa tasa nga gama sa bagol, kinahanglang limpyuhan kini. Gabson aron mapikas. Dayon pasinawon aron presentable. Gikan sa bagol, nindot nga tasa na. Ito ang biyaya ng kalikasan. Ito ang produkto ko. Og tungod sa kanindot ni ini, daghan ang mi-order gikan sa nagkadaiyang lugar sa nasud. Fully book. Halos lahat, maraming order, Luzon, Visayas, and Mindanao. So na-promote natin to ang organic na nagamit na sinaunang panahon paggamit natin ng mga lolo at lola natin. Daghan man ang nagkalisod karong panahona, apan dili gayud mawad-an og paglaom, kay ang tanan mahimuan og paagi. Salig lang sa Ginoo. Think positive lagi, good vibes na lang, chill na lang, wag na lang siguro isipin yung mga negative vibes natin. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.